Buntag day mga kabukid no. Nanapog ko dire sa atong garden. Atong mga ilan to atong mga bagong transfer nga kamatis mga kabukid ug ang atong mga okra ug ang atong mga galay ari mga kabukid medyo mahagis na siya. Tapos ang ato pong mga kuan kabukid watermelon ara kabukid ang isa medyo green pa tapos ang isa sa katapan niya kabukid medyo medyo hinog na sa mga kabukid. Ayan mga kabukid yan i-try ko kabukid kung luto na ba siya mga kabukid. Para kabukid medyo malaki siya ngayon mga kabukid. Ayan mga kabukid, medyo masarap tingnan. Yan yung yellow yung ano niya, panit na kabukid. Ayan mga kabukid